Garcia nga vote nahimong bari 4, something like that. Layo kay diferensya ang bari 4 o Garcia. Tuldok man lang sana noon. Pero to ako no ibutang sa kabari 4 ang mga boto niya. Sa ato pa iyaha unta tong milyon Alex B. Alex Arboleras Bolongaita. Bueno mga higala. Viral na sad kagahapon. Unya kapusot-pusot nga nangabot sa akong smartphone ang balita sa protesta ni kanhi gobernador or usa sa mga Tamjuns ba? Tamjuns. Taman ra sa Hunyo. Gwen Garcia ang iyang protesta. Unya, yan yung diskurso mga higala, sa video yung diskurso, no? Ang anong protesta siya kay, well, to sum it up, ang iya ko nung, tungod sa kining software ba, kining, the gizmos of computer age, mga higala, ang Garcia nga vote nahimong bari 4, something like that. Layo kay diferensya ang bari 4 o Garcia. Tuldok man lang sana noon. Pero to ako no ibutang sa kabari 4 ang mga boto niya. Sa ato pa iyaha unta tong milyon ka pin niya. 700 ang mil ang ka pam. Ingana na ba nga direction sa istorya ba? Unya niya sa balita na tanawa ha. I've been telling you this for the longest time. Mo na yung balita, just in sa free money, the Commission on Elections through its Electoral Contests Adjudication Department has issued a summon to Governor-elect Pamela Baricuatro requiring her to file a response to the electoral protest filed by outgoing Governor Gwendolyn Garcia. Si Baricuatro mo yung gisamok-samok na sa Comelec. Tanawa rin sa kayabag ng kaning atong nasod mga higala, balaod yun idumala na sa balaod na sa Basbuang. Si Pam mo ipatubagon sa putista ni Gwen. When in fact, ang Comelec mo tubag ang putista ha? Kasi sila may gipasinginlan nga nanikas. Pero anyway, mauna ang balita. Dilita sa comment mga higala. Doon ay 2.1 thousand 2,000 ka pen nga kanang thumbs up. Doon ay comments nga 794 794. Di na ni maoron. Sige magsige pa man na. Tulog sige pa nag-adapt mga higala. But sa dihang screenshot ni siya nga balita. Doon ay 794 comments. Unya, doon ay 159 shares. So, gipasa ni ka 159 nga balita. Unsay comment? Camila Sala, sorry ha, akong nganlan ni kana public, you expose yourself in public. The moment nga mo comment ka, unya, wala nga mag-alias sa imong ngan ba? So, niya, Camila Sala, sakto na in town, pag-move on na, ihatag na po na ni Pam Baricuatro. Siya may gipili sa mga Sugbuanon. Next election, 2028 na pod. Una nga comment na. Laing comment, Silvano Domino Monsales Palacio. Dili man ni case, kay ang niyang patugong, dapat Comelec mo ay mitubag kay sila may ga-initiate sa eleksyon. Ho. Carlo Alura Ador, nabuang na ni Comelec, people of Cebu have spoken already. Kani mismo nga comment, doon na say 78 likes. Ug doon na siyam katubag. Atong isay ko na tubag. Di kay screenshot naman Di na matubag ni. Okay. Balik sa mga comments.
Mary Grace Sino Nabarosa, Lai, ayaw si Gob Pam padadig sumon mga tao kay tao may mibutan nimo. Oh. Kumilik, kay ngano man si Gob Pam ang inyong pansiron na dapat kamong taga-kumilik mo sagot ana sa iyang electoral protest. Ni Leah Cordelia Wamar, as due process mao jud na documentary evidence na makita sa ilang custody ug klaro kayo ang so-called devastating defeat. Huy, naunsa na Elizer Pantinople, huy, naunsa na guning panahon na nganong si Ma'am Paman ang patubagon nga in the first place the COMELEC was the one who provided the machines and all election paraphernalias. Second, they also the ones who proclaimed her. Why they will let GovPam answers all that? Yeah. Zabdi, hoy mananggwen, di lalim nga tamparuson kas kumatuoran, no? Ay paghinilas kay musamot jud ka wawan. If magrally mga Sugbuanon against nimo, di man need manubag si GovPam nimo, dispirada kay kada. Oh. Sa lakton nga pagkasulti mga higala, ako ning gibasa tanan. Kaning, why usa nga pabor ni Gwen? Why usa? Well, mao na giingon nga human namang eleksyon niya, nobody loves a loser, everybody loves a winner. Pero if we go back, balikan na to itong mga previous postings mga higala, anytime nga mogawas ang naong ni Gwen, gikan baka sa Kapitolyo, gikan ba ni Byron, or gikan sa mga kontra niya, basta mogawas, basahan ninyo ang comments mga higala. Daghan nga zero gyud siya. Way mo pabor ba? Uy, ninduta mamoy. Wa. Kanunay sa way. Sa social media ni siya. Sa social media. Unya, tinuod nga mga ngan. Dili ka na bang na may mga kuan mga higala kanang issue ba? Preya nang bantay ka ng Elias dong. Kanang sensation bitaw karon taga Mindanao nga sikat kayo. Unya na yung mga bashers niya, ana ba? No? Ang mga mo-comment kasagaran, kay mga batanon man ng iyang crowd, dili tinuod ngan gamiton. Kana bang balihon na ngan, ana ba? Someday. Pero kaning mga tao nga mo appeal sa political discussion, murag 99% are real people. But tinuod nga ngan gyud nila, no? So, ug imong basahon tong nga comments, kadtong mingon siya nga napa sila'y ICC sa imong kagaral, ana ba? She was really mad. 100% to siya. Why nakauyon ato? Wag yun nakauyon. Zero siya ato nga in favor of her ba? And so many other postings mga higala nga. Sa akong competition lagi, percentage-wise, 87 to 95 ang pro-PAM. Inuntampo nga pro-PAM o against Gwen. Mao na ang may resulta yun. Kanang 700,000 nga boto ni Gwen, mao na ang tawgon sa politika o party whip. Naitigdag latos ba? Nga musimang ka, latiguhon ka, tuman gyud ka kay na may kwarta nga gasubay man na sa kwarta nga gihatag nimo. So naay bastonero dia, kinalan di ka musimang kay dawat ra ba ka? Partido ni na to. Unya dako kuno kay gasto ang 1 sibot. Ngan lam nag 1 sibot pero tindakuha. Unya mura toy nahimo 700 kapin. Mura sa to'y kaya gyud nga buhaton sa mga mayor, mga higala. Sa ato pa, overwhelming gyud ang, wana gyud ganahe ang mga Sugbuano ni Gwen. Wana gyud ganahe. Kay sa liluan lang, musugot ka ang anak nga, mapildi siya dito. Buhaton nilang tanan aron makadaog. Pero napildi gyud. Si Gwen napildi. Ang iyang daog dito. Ang bana siyang asawa, nakadaog. Siya rin pildi.
Diri sa Karkar, duha ka mayor ang gasuporta niya. Karkar, puro bidawat o kwarta gikan ni Gwen, ikaw mong kandidata. Gilubong siya dito. Entire first district, Cebu nga rin nakakuha siya karang-arang nga score, pero di po gihapon arang-arang kay pila may kap labaw, 2,000 man siguro ilabaw gini pam gihapon sa Cebu nga. Unya kaning protesta niya sa ako nang gisaysay kagahapon mga igala. Kay bawo siya nga kuan siya una ang pagsamok-samok lang gyud ni Pam Baricotro. Di siya gusto nga mahiluna si Pam Baricotro. Trabaho sa angay niyang trabahoon isip gobernador. Kinahanglan magkabuang ni siya og tubag sa mga kiha, gasto, ano ba? Patagmon kinta niya kay nganong gipildi ko nimo, patagmon ti ka. Ano ba? In fact, sa iyang diskurso, iya yung hapit ang istorya nga nangayo kuno si Pam Baricotro og kanabang donation. Kay mo man allegation sa DSWD nga mura bang nangilad ngayong donation o bulsa lang. Mo nay kuan kanang iyang NGO mga igal non-government organization. Pero sa una pa na kanang dili na namugna gani na kay magiluyon si Baricotro out of the goodness of her heart ba nga nagtukod siya ng iyang foundation mga igala. Una nakadawat og award gikan sa DSWD. Pag kampanya na ang DSWD mikiha, spelling ko na ninyo. Kining gobernoha mga igala, gobyerno ni Sabas Buang yun. So, iyag yung gihapit na sa iyong diskurso. Just to, wa pa si Mahmag pangampanya ba? Yung dauton ang nakadaog. Yan, wa ko nung mailhi. Wa kaagig politika. Unya, nga namang nakadaog man. Kay ang buto sa mga tao nga paingon niya, dito man tungod sa kinini ang computer, dito man padung ni Baricotro. Tanawa ra gud. Unya na ako na taga-bukin, wa man kailaan niya. Pero sa ilaw siya kasing-kasing. Of course, nasyak siya nini. Silang tanan, wa gyud magtuo nga makadaog mapili si Gwen. Silang tanan, absolutely, mga higala. Silang tanan, iyang mga rara boys, iyang igsuon god. Kanang gisulti ni Byron, tanawa ng mga sulti ni Byron sa social media o tinarong ba na nga kampanya. Hinanggaw yun na mga higala. Kana bang, sa una, na atoy, ang uso sa una sa kampanya, kanang ang mga partido magbutang og headquarter. Unya kada gabi nay mga mo diskurso diha tagal barangay niya nay host nay moy MC ba nga sinuhulan po sa partido. Pero dili man to siya kuan kanang madungog gyapon og i-live no na may career station ilang paliton ang oras litan alas 7 ngadto sa alas 11. During di kuan na kanang meeting di advance hutdo na nilag taas ng oras na pero sa mga inadlaw-adlaw lang kay mahal magay na gasto na i-live nila depending na i-guest ang stage kanang big time gikan sa Manila baga i-live na radyo di sila lang limited ang niya kanang live nga tirada binastos kanang sa radyo manghunaw ang istasyon ana ang musunod nga tulumanon binayran. Manghunaw ang istasyon, ang management. Way labot ang management. Ang kanarang yaw-yaw da mo ikihan ninyo og pataka nagtabi. Mao nay sa una na siya. Hantong na karon gigamit mi gyapon sa radyo. Pero diri sa social media wa maingon ana dong. Unya dili mawa. Tona na didto. In other words, kadtong gi yaw-yaw ni Byron nga mura siya og diskurso sa stage sa panahon ni Mampor. Di na tumaoy style ron. Unya, nganong gihimom to niya? Nga na nag-uplok ang mga driver, habal-habal drivers. Tungod lang kay may apil sa karaban ni Sara Duterte. May apil sa kanang mga maisog rally ba. Iyang gilabtan. Nasuko. Kuan day tungod kay naday kuan ani gisubay nako mga igala. Kana day organizer sa grupo sa mga riders. Sa daghan na silang grupo, mga riders na big bike riders na ay gidagmay in town nga riders ba kana bang
Ihabal-habal po nila ilang motor. Pero pinangga na nila ilang motor. Butangag sticker, niya mamalit gyud sila og outfit sad ba kanang nga sa ilang grupo. Club na siya mga higala. Pero naay kuan na kanang naay common bond anang mga riders. Brother na sila tanan. Brother, kalma na brother kay madisgrasya ka ana. Ana ba. Naunsa mga brother oy? Bisag basuko ka brother ka po mo tawag sa ka rider. Sa rider ha. Rider gyud kana bang enthusiast ba. Iyang gilabtan na. Unya asa man ibutang tirarong kampanya na nga ug ari ka sa kana lang mo patong ng sikera sa tabunok. Dungawa sa ubos dong. Pertin naghanang motor. Magdanaw ka sa ubos sa una pa na gaduag multiplied pag yun to. Kanang gidaganon sa mga motor karon every household na tagura ka motosiklo ka, tulo ba ka, no? Sa mga batanon na motor. Unya mo nang ilabtan. Unya mo pag yung sinultian bugal-bugal. Sunod niyang gikontra. DYHP. Kanang DYHP mga gala number 1 kinatawag glalis na. Number 1 na sila sa listenership. Tuwa na lang drama. Sukat pa na sa una. Kanang drama nila kung yun outstanding yun na. Unya ilang news department has improved. Na sila mga reporters kana Pulauro amo man sa unang kauban na kung nasakop nana nila, no? So they provide good information. Unya ang anchor nila entertaining kayo si Attorney Rufil Banyok. In other words, dagag listenership. Giaway asa magabangahoy na. Imbis nga tubag og tinarong, giaway na noon. Pildi gyud, di lagi mahitabo nga nakadaog sus Maria. Kanang imo mga bata-bata, gobernador, pangutan na kanang kamo one-on-one ba ingna mangutan na. Unsa man gyud mo tanaw na pildi ko og nakadaog sa tinuod lang. Ana ba? Because that is the only way nga you can come up with a strategy in the future nga well-grounded. Ug denial, gatuod jud ka nga popular ka, sayop kayo na. Una sa tanan, na notice na ang imo pagkabalingbing. Sa una pa man pero duter kayo naka-notice ba? Kato sila si Noy Pabling, dito na sila musanding ni Lito Osmeña. Gikan sa mga Durano, dito na sila Lito Osmeña. Milang gipasangin lang Lito Osmeña nga namuligya giyota. On air, in public, ilang giatake. I was observing, no? Di mo ko ni Sir Lito. Vicious na yung mga tuhana, di niya ngay kumpensaan. Kauban mo niya, tungod lang sa naigagmayng bikil ba, nga, di na muhatag og funding sa eleksyon si Lito. Nasuko. Suon, laban sa ilang amahan. Dili tanan, kay si Winston tuwa man ng Lito. Uni, nagkita mo, biso-biso. Magkita sa Ayala, mag-biso-biso na yun. Dako kang smile. Pero ang public pronouncements, layo res tinuod, opposite ba? Sa ato pa, naagay pagka mabudion ba mga rider ba? Pero wala na ma-highlighted. Karong bago, na-highlighted na siya kay gikan siya ni GMA, balingbing na po siya, balin-balhin ba? Balin-balhin. O niya, okay raman to sa una kay katong iyang gipangbalhinan, wa man to'y gugma ang mga tao to. Di man pareha karon nga, imo nga, budian si Duterte, masuko ang mga tao nimo. Ug nahitabo gyud. May naon tatong iyang pagpasabot nga gitahod man ako ng si kanhi presidente Duterte. Gitahod ko nun niya. Wa man kaning eleksyon wa man magkontra si Bongbong og si Duterte. Sakto nun tato. Nakabantay na siya ba? So may explicar siya apan sa succeeding mga diskurso niya kay plus Byron pa. Nga mas bright kuno si Gwen kay ni Sara Duterte. So, nag-aaway na Duterte. Ilan nag-aaway Duterte? Ang Duterte. Katog yung iyang diskurso nga sa inyong kagaral, ICC sa inyong kagaral, dito siya madiskuido. Nakakita na siya dito sa Minglanilla, sige iyang gibultikan ang taga Minglanilla ba? Kampanya man, so mamulati ka. Yung siya nga, the sugat capital of the Philippines ang Minglanilla. Nangapanyam sa dito. Naninggit na suna, Duterte, ada. Wa sa kadungog, wag ko kadungog, unsa? Duterte, daog na mo? Ana ba? Naana sa video mga igala. Tanawa sa comments. Brutal kayong comment against si Gwen.
Wagi usa nga mingo nga ninduta sa imong diskurso kamo mga tao, mga bashers ana kanay mo react man ang mga pro ug dili gyud kumbinsido sa imong panghilabot. Na may musukol nimo, na may mo saway pud nimo sa imong comment. Why milaban dong? Why milaban unya? Unsa ko nang sugat capital of the Philippines nga nahimo namang wakwak ana ga paabot mi og anghel wakwak mahinggawas ana daw. Brutal good. Come on, naay ka monitor na nila na. So in the final analysis mga higala, kay ba siyang napildi siya, kaning iyang gihimo lagi karon aron lini pag project og image nga lig-on gihapon siya to salvage her image ba o whatever is left of her image. Kay kuha man gyud kayo ni humiliating magyud na siya nga defeat mga higala. Nang hambog siya tubangan sa presidente ha, BBM country ni Cebu kay siya tungod niya. Nang hambog sila nga sila'y nakapadaog ni Duterte dinhi sa Cebu, sila'y nakapadaog ni Bongbong Marcos dinhi sa Cebu. O pa sila di nakadaog si Duterte dinhi. Muna istorya ni Byron. Unya si Gwen mismo iyang gipanghambog nanaykan kuha mag-isa magtuo mapildi. So pero ang mga senador nakabantay na wala mo kuyog sa kampanya dong. Lihay. Si Bongbong ra dito sa Dumanog. Dito si Bongbong sa Dumanog. Hakot crowd. Dito siya nang iyang dagdag maayo si Bongbong Marcos dito. Unya kay napildi man. Diri sa Cebu hurot man sila kapildi dong sinagala Philip Salvador. Number 6 ano bitaw. Hurot sila kapildi din ang mga kandidato ni Bongbong Marcos din Ang nakalusot si Tulfo og si Pia Cayetano. Sa 12 ka mga kandidato pagka senador. Si Tulfo og si Pia Cayetano. The rest, mga kandidato ni Duterte. Saan pa man na? So, mo na iyang wala gid siya mahimo. Last option is to project an image nga gitikasan siya, mo file siya protesta. Unya, di sa kana sila mga higala when it comes to using the law ba, balaod. Mo man na ilang gigamit, balaod. Ikiha ka, lutsan ang balaod, kay may mga abogado, anak daw. So, posible san nga, madiskuido si Pambari 4 ni anang, kay nabaya sila sa gahom. Kay pwede maging kasipsip ni siya ni Bongbong niya, kaya sila si Romualdez, magamit man na. Pero, og mo prevail ang mga think tank dito. Mahingon nga, di na nakadaog otro biyaan na lang na siya. She's not a force to reckon with anymore. Ug may pa sila relasyon ni Pablo Jan. Transition ba? Giluon ng mga tao niya, Pablo Jan. Putaan na to. Di man sila mayog relasyon, pero na may pamilya man. Mura man sila mafia. Mag-alalay ra gyapon Mag-alalay ra gyapon. So, what tagay ba? 2028, pero the point is, mo na purpose niya mga higala nga nasa protesta. Face-saving measure ni siya. Unya, magsige gini siya saba-saba. Because, ug mo pahilom lang siya, she would become so irrelevant. So irrelevant, kay irrelevant naman siya pagkakaroon. Di, wala gyud ganay mga tao ni mo, madam, Gwen, duwata lang sa way kusmod. Kanang mangisingisi ni mo, di na tinuod nga ngisi. Aron lang pagkuhan mo kay masuko niya ka. Pero kanang mga kanang tanawa ko na mga nasa video tanawa hina-hina ro di slow motion ro na mga video. Ug unsa na mga naong mga tao. Nga katanaw siya ang kagulingong rally ha. Wa gyud enthusiasm ba. Murag bored to death. Unya naay makita nimo nga nasuko. Murag gipugos mag-adto nga nasuko. Dili gyud pareha na mga tao, for instance, nga mukuyog ng cancer ni Elias nga mag-ambak-ambak. Mao na mga higala ang tumong niya. Na I don't think nga, pero makataghap sa day. Ana ba? They are so connected dito sa baba mo nila kasaligan. Tungod lagi sa iyang cloud nga, unbeatable siya diri sa Cebu. Karon buhagay kinatanan, nakita nga, kay, just like everything in this finite world, mga higala, nobody runs forever. Nobody runs forever. There is a limit. We cannot go beyond.
for some reason nabay kanang kuan mga higala kanang diminishing return. Maabot gyud na ug sa kaso ni Gwen murag miabot na gyud. Miabot gyud sa kuan ba miabot na sa daplin. Kining arrogance ba? Kuyaw magay ni kanang the moment nga kuan ka kanang nanakay pagtuo nga di na ka matabang yun, solid kay ka na ba kanang you're so overconfident. Overconfident ngan lang kanang overconfident. Confident is nothing wrong being confident, pero kung ma-overconfident ka, it will lead to your downfall. Daghan kayong example niya na mga higala. Kato si Hitler, katong iyang Blitzkrieg, usubida ang mga nasod nga ilang atuon hands up dayon ang tiil. Hands up tiil. Surrender dayon. Pero nagkamali siya. Atom siya sa Soviet, ang Soviet Union yung i-atake dito. Dito siya marsikwati. O dito nag-anam siya kautot dito hantun gahikog na lang siya. Kay di na mamutuo siya mga general kato si General Rommel bisan ang mga kontrabili ba to? May laking tactician pero di naman mutuo si Hitler. Hitler was not a military man. O kanto siya, military na siya nga nakagigira ba. Pero dili siya super tactician. Tikyaob, Napoleon, Waterloo, diskusya siya dito. Kini si Gwen, ang iyang Waterloo si Pambri 4, kumpiyansa kay siya kay di man mo iyang kontra pagsugod. Ang kontra niya si Rowena Burden man. Dr. Rowena, the late Rowena Burden. Moto iyang kontra, nga musukol sa dunya, parehas lang doon maldita. Muna ka si Pam, di man ni maldita. So, iyan lang, iyang tanaw, dagdaogon ta na lang ni, ibuli ta di. Lisod og kanang maldita ka, di ang imong kontra dili maldita, maglisod kag atake dong. Gusto kag away man, unya di man ni hingaway ang kontra. Hindi sayo-sayaw, ana, kung kayo ang sayaw ni Pamela, kanang graceful kayo. Gani, mi comment po ko ana ni, sa common friend na mo, inan ako, ingnan na si Pam nga, pinahina na yung sayo-sayaw kay aron bitaw makita ang difference bitaw sa iyang kandidatura o kanang pareha na lang mo sayo-sayaw. Ano bitaw. Pero okay naman siguro kay naman say video nga side by side silang duha. Nga si Gwen walk like an Egyptian ba. Una si Pamri 4 kay kare mga 90s music ya. Gen Z ba generation. Si Gwen nga kuan kayo kanang klaro kayo nga baby boomer nag sisayo og moderno. Pati kina paningkamot na ngilad kay tanawon. Dili ang ayan ba. Siya ray kini man mga tao nga sip-sip mao na pandamay gina bisag asa ka mga higala na may mga tao nga sip-sip mao na mo lawg nimo sa tirong kay di na musulti sa tinuod sige kang bulatikan ana unya sa higayon nga madiskuido ka kanang mga tawanan mao po na mag-una-unag libak unayon sa libak ni ana. Una hasta imo mga sekreto ibulgar ang mga tawana pero samtang naa pa kadiya pubida mo sip-sip. So magsige to sila sip-sip nga angayan kay kamam. Mao na akong suspicion. Nga angayan kay kamam kay mo. Ngano magsigim kay sayaw? Imo mang i-promote nimong sayaw. Hasta imong busy. Ay hasta ka na yang busy nasa mga video mo sayaw san Maria Josep. Ayabag. Nganong ga politiko mo ga entertainment, di anta mo sa entertainment business. Sayaw. Si Enrile mo, makaluluoy, ingon si Enrile first time, gudo nga, kanang multi-party. He was so embarrassed with himself. Iya sa yung gisulti nga, nahihiya ako sa sarili ko. Pero paano, ganyan na yata eh. Kailangan, sasayaw ka rin. Wa nagi hinungdan. Pero, that's another topic, no? Ang sayaw ni Gwen mo usana sa pandamay niya. Gwen. O sa may imong tanaw kanang na mga tao mo butar mo kay mga sayaw. Sa stage god sir kung usa. Mayon tao daghan sila ana ba. Si Elias gani kanang sikat kay ron nga Elias.
siya may star, pero naman say mga mo apel ng sayaw, ano ba? Di sa niya pungan, ano, sila si Jennifer Lopez, na may manayaw nga backup dancers. Shakira, na backup dancers. Michael Jackson, na backup dancers. Si Gwen Seragyod, star of the show. Unya, you're campaigning. Entertaining. Ako kasabot, di mas feeling itong iyang kampanya. Born out of arrogance rin ito siya and overconfidence ba. Overrating herself. Og nakatilaw gid siya og bunog kana gyud kulatad, humiliating defeat mga higala, devastating gyud kayo ang naitabo mga higala nga mismo siya di katuo. Og ang iyang mga alalay di sa katuo gyud, silang tanan kumpiyansa man nga modaog. Wa sila kay bawo nga ang konsumidor mao gyud hari. It is the consumer that decides the success and failure of whatever commodity or product you're peddling. Ideas in the free market of ideas. It is still the consumer that decides. The consumer is king. Always remember that. So karon, mura na yung option. Muna na yung last option na dong. Aron, she will continue to be relevant ba until 2028. Una, face saving na siya sa mga national politicians nga magtanaw niya ba? Nga tagdon pa siya. Napa siya clout. Di siya muhimog mga lakang. Di na siya tagdon. Grabe mag yung pagkapiliha yun. Di man ang pagkapiliha. Bisan pagtagaan lagi ni mo duha ka syudad. O kapinan pa ni mo lungsod. Imana na tanan. Di kaya makapas 300,000 ang margin. Kanang protesta mga igala, kanang mag-diferensya lang gagmay, kanang bang mathematically possible nga ma-overcome. Protesta ka diya. Kani sa mura ni protesta nga ang giprotestaan 1 million kapin ang boto na kuha ni ang iya 700 kapin. Mil ha. Mugasto siya og 100 million pero nasi kumilik nga gago sad ang giprotestaan mo ipatubagon. Ambot na unsa, dili ba logical ba, no? Sa ato pa si Pambari 4 nanikas. Tubagane kay nanikas ka, ana bitaw. Pero ang nature sa reklamo nga software sa kumilik mo ay na problema. Ug nabay gibayran so sa kumilik ana ni Pambari 4 yung anak bitaw. Ridiculous mga kala. It doesn't make sense at all, no? The only sense that you can put into it is kadtong ako gingon to stay relevant until 2028. Inabugado, dili ba kana bang beyond reasonable doubt ba? Butangan lang na to ayuta of doubt. That's all we need until i-dribble na to na until the 2028. Overall, hingsamot ang kasilag sa katawhan. Ug eleksyonon og madong, kanang 700, abot pa na siya og pila na lang. Tanawa ng mga comments. Mga higala, reviewhan ninyo na tanang mga posting sa Facebook. Tanawa ang mga comments ninyo. Ipa ninyo. Sumada total. Kinsay pabor ni Gwen o kinsay dili pabor. Masyak mo sa resulta ng higala. Masyak yung maod ay ne. So kanang syak nga gibati nila karon mo na imong bation kun magsugod kag compute ang mga comments. Imo nang magkugi kag ihap. Ay man ang negative, ay na positive nini. Pro or against, all right? Makaingon jud ka nga, ha? Mo di ako ngingon lagi do nga matay ilubong si Gwen ani. Di ko katuo gid ba nga gahigda-higda ra ko na akong gibasa ta mga comments na niya. Na ako'y papel og ballpen de kilis katre. Suwat na murag ko ga eleksyon, badless na sidewise ang badless basta negative niya. Horizontal ang kuan. Vertical ang yes, no? Pabor. Sige lang kung suwat ana. Lain na pon nga kanang video. Lubong yun. Lubong. Kumatay di. Unsa kanay? Pagabot ako diri the following day, mao gyapon akong gihimo. Sa sagdal na nako. Huwat kog na po yung mga bago ng mga kuan ana. Di ko kayo focus good pero during my spare time I did that. Tuloy consistent man gyud. Lampaso gyud. Mo nga careful mo ng social media mga gala. It's a good feedback mechanism, source of feedback mechanism ba. Kanang
source of feedback. It's a mechanism nga reliable kayo. Reliable gyud na kayo. Kuan kayo kanang kasaligan yun, ikaw pat na gud ka exercise nga kanang gilupi gud dong ang accuracy sa survey. Kanang Pulse Asia, SWS, gilupig. Man on the street interview, how can you miss? On video, mga higala. Unya sa pila ka buok ilang pangutanon. Telling kayo, eh. Tanawa si Trillanes, oh. Nangampanya dito sa Caloocan. Ang mga tao mo, lingiw. Tanaw, ay, Diyos ko yun doon, eh. Mao ganyan tabo. Anyway, mga higala, nagkakayang salamat sa inyong pagsunod kanuna sa ato mga tulumanon.